ang parable of the sower o sa magpupugas, nag-explain na kanato ang maong ebanghelyo. Gihatag niya o given na ang maong pagpasabot kabahin ni ining maong ebanghelyo. Kung ato ang tanaw og sabton ang kinabuhi sa tao, matud pa Sir Peters sa iyang kanta na naguluhan og I have you. Ang pinakaunang linya ni ingon, I have always been a dreamer. Yes, tinuod ang tao o kitang tao kanunay ta ug party nato sa itong kinabuhi nga magdamgo, party nato nga naatay gusto nga mahitabo sa atong kinabuhi. Apan kung magpabili na nga usa ka damgo, wa joy kapuslanan ang tanan. Mao na makaigsunan kung ang ilate diha sa mong ebanghelyo, ang point nga una natong makita nga di ay ang hagit nato kinahanglan ta nga mahimong tao sa buhat ug dili lamang magpabilin sa atuang damgo. To become a people of action. Matud ba ni St. Francis of Assisi, lakaw ug adto sa kalibutan ug isangyaw ang maayong balita binaagi sa imong buhat o gamit lamang og pulong kung gikinahanglan na. Dili kinahanglan nga sige tagyawit ug wa nato uyi sa atong kinabuhi. Kay kasagaran karon mga kaigsunan, gusto ta ug ganahan ta nga kita gyud ang may istorya. Apan malisod ka nato ang pagpaminaw. Malisod ka nato ang pagbuhat kung unsa ang atong giistorya. Lisod i-convey diha sa atong kinabuhi. Ug kana ang hagit alang kanato. Ikaduha mga kaigsunan nga kinahanglan abli ang atong kasing-kasing ug ato ang ipasud ang pulong sa Dios. Matud pa sa Salmo nga ato ang gibasa, Salmo 65 nag-ingon, ang binhi nga nahulog sa maayong yuta dunay maayong bunga. Ang gihisgutan sa ebanghelyo, upat kamatang sa yuta nga nagtumbok o nagpuwent sa atong tagsa kakasing-kasing. Nga kinahanglan mga kaigsunan, abli ang atong kasing-kasing. Ug dili lamang abli, andam ug ang angayan alang sa pagsud sa pulong sa Dios niini. Diha sa Salmo 95 nag-ingon, kung karon nakadungog ka sa pulong sa Dios, ayaw patig-aha ang imong kasing-kasing. Ug kini pahinumdum kanatong tanan sa sambingay mahitungod sa matupugas.
Ug matod pa ni Father James Mactavis, nag-ingon siya, the seed of the word is alive. It has a dynamism. It moves us. Let us never be tired of sowing. If we lack a fruit of virtue, no problem. Ask for it. Nga kung nagwang ta, kabahin ana, nga hiyas sa atong kinabuhi, atong pangayoon sa Diyos. Aron diha sa atong pagkinabuhi, nining kalibutan na, mas makakita ta sa value sa matag usa ka nato, value sa atong pagkabuhi, ug value diha sa pakigsandurot nato ngadto sa atong isikataw. Ug sa katapusan, mga kaigsunan, mahimo kining tanan kung kita mga hayo sa tabang sa Diyos. Ang padayon ta sa pagpanlibaso, padayon tatong tagsag sa kapanaw, padayon usab sa sangpit sa Diyos, kaunta sa kanay ablita ug andam ta nga mubuhat kung unsa ang nisud sa atong kangkasing, labi na ang pulong sa Diyos ug kana atong mapamatud-an diha sa atong tagsa-tagsa kabuhat. Hinaot paunta, palihog manindog. ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang